Ha? Trabaho na ito ang lockdown. Sulod. Sige na ma. Pwede kung si takluban po natin makuha. Rabot po dali ko na. Kuha na natugka ng uban. Ito. Lianan ko ba nga dugay na. Dami. Ayan, napatya kay Bisaya. Magod na. Uy, kamis. Pangit pa lamang gani. Uy, buwak.
sabaw magputok siya.